everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Tug-an na lang! Nagbalik mo! Og imo siya gitaguan! Kaam na! Kaya! Kusmi pa! Kusmi pa, Irene! Muni pa! Basta na! Nga naman mo, ay! Ako may kontrabina din, dili ka mo! Nga gidaw-daog man ako ninyo! Pahinumdumay na si Angel kay nakalimot. Okay. Rona, paminaw ha. Kadaghan na kini nako isulti nimo sa una. Pero wa kini nimo timanti. Dinhi lagi, dili ang mga kontrabida ang maghawd-hawd, kundi ang bida. Mga kun magkontrabida gyud ka, pagdahom na lang nga daog-daogon yun ka. Kaya sa naman lay gamit sa bida kung dili siya ang haw, di ba? Irene, sige pa. Kulataha pa na siya. Sige, go! Ay, tayo pa sa... Ha? Kutas. Oh, kutas. Kutas man. Oh, kutas di ay. Sige. Pahuway sa. Kaya ako nasan. Mga salbahes mo! Kami, salbahis, Ming. Kisa may nangilugog ba na nato, ha? Kinsay na mong kagog pagpayo. Hay, lagi si Ryan! Hay, siya! Wow! Agul! Wow! Imo makugisyak, Irene. May hunat naman ka ko para tampalong mo ni Bayana. Pero nakatugpa naman imo. Hoy, Rona. Dili mi lost and found din hey maong ayaw mig pangitai. Kinsa man ay ako pagitaan nga ikaw may iyang gilakaw ganina. Ikaw may iyang tuyo. Preswa ko mahibaw. Yes! Wow! Isuga na sa ko, amigay! Kana, Irene. Di ko butuo. Di ko butuo nga wa nimo tagui si Ryan. Oh, ayaw. Nagtuo kag nahangol pa kong Ryan? Wala, uy. Ikaw rin nahangol niya? Yes! Ay, salamatan. Wala mahangol sa iyong bana ko, amiga. Ay, salamat. Rona, lakaw na. Kana. Lakaw na samtang mipahuay pa ko. Kitingaling makulatahan na sad ka na ko kung makarecharge na ko. Kana. Uy, kining, Irene, wa pa man ko kapuya. Wa pa ko kapuya. Mulakaw na ko! O sige, lakaw na. Ayaw sa! Ayaw sa ba, uy! Uy! Pasag din na lang si Angel. Uy. Lugawasan ni mo eh. Sakto na to. Lisod na gato itong mahinaikan. Kita pa hinuoy makasa. Pero, imo kong ipapilip da. Nagkatamparos yung karuna. Wa sa ko magdahong nga makahimo ba day ko ato, Angel. Kalit man kaayo. Mura man og mibuka lang akong dugo. Og ligaan ang akong kamot. How? Muna giingon, Irene, nga kung musukol na ang mga dinaog-daog, wa gi makapugong. Ha? Okay ba ka? Wa. Sultihan ti ka. Agi. Sige. Ligaan ang akong pamati. Oh, ningduta na, uy. Muna, nigaana, kay nakagawas naman ang tanan nimong kapungot, kaliggot-got, kahiubos. Ug unsa pa nang nadi ang pagbati nga imurang gitanugan sud sa taas nga panahon nga napanos na pag-ayo. Oh. Congrats, my friend! Di ko palabot, ani! Di ko palabot! Isog lang ito babayahan na to. Kaya naaman si Angel. Pero asa ka naman ba? Asa ka naman unya kung kita na lang tulon ni Ryan ang mag-atubang. Ipakulata unya tikas imong bana. Ha? Timan ina! Wani kandado ang kural. May pauli na si Ryan! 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 Oh, Ryan!
og naunsa na ni. Gikulatan ko si mga asawa ay. Gitabangan ko nila ni Angel. Oh, Yan, ipanimaos ba ako, ha? Ipanimaos yun ko. Rona, Yan. magbuwag na ta. Unsa? Unsa pagbuwag? Magbuwag. Pudungon ni nato ang atong relasyon. No! Sorry. Nabuang na ka? Sumbok ko eh. Nga ano makibuwag ba ka na ako? Nga naman, kay nagbalit na mo si Irene, ha? Tinuod ba diing ako pagduda? Gusto na ko mabalik niya. Unsa? Pasensya na. Sa ingon lang anak ka sayon, makigbuwag ka na ako? Unsa ko diri? Trapo ko nga human imong gamiton, ilabay na lang? Gilabay dito ko. Kini na imong gibuhat karon. Sama ra ris gilabay ko nimo yan. Over. Wa ko magkomedya, ha? Wa ko magkomedya, Ryan, ha? Wa ko magkomedya! Kamsa ko magkumidya. Makigbuwag na ko ni Rona. Kay gusto na kong makigbalik sa kong asawa. Ug di na mahitabo kung padayon ko makitipo nimo. Pero nga naman. Basta lang. Tungod ba kay may trabaho na siya, ha? Wa ka gidi ay ayo. Magpabuhi ra gyud ay kag babae. Nibaw sa ko nimo ha. Imo mo kong gisagba gani hagod. Patas na ta. Basta kay final lang akong desisyon. Magbuwag na ta. Uy. Hello? Attorney, nibiya na ko sa mong gipoy ani Rona. Good. O niya, asa mo ko muadto karon attorney? Ako na isend nimo ang address. Labing siguro, si Irene ang iyang kasulti sa phone. Unya mo deny pagin sila nga nagpalik na sila? Ha? Dili ko ninyo matunto. Oh, di ba siya taxi? Musakay ko og motor. Unhanti ka sa mansyon, kaya naibaw kong adtor gyapon ka. Oh, Okay ra kayo ni? okay kayo attorney oy. Kanindot na ini. Fully furnished apartment ni. Ako na rin ang gibayaran. Bali, 6 months. After 6 months, ikaw na sa ibayad ini. Kay, maka-afford ka naman niya ng higayon na. Salamat kayo attorney. Salamat kayo. Ayaw usikin ni higayon nga ako nga gihatag nimo ha? Naibaw ka ba sab unsay mahitabo kung magbinuang ka? Di ba? Di ko na usik ang higayon na attorney. Ako nang isad. Good. Dawata. Ala. Panggasto nimo, hangtod nga makakita kag trabaho. Pwede man tiga-tagaan og trabaho. Pero gusto ko nga mo effort sa ka. Oh. Okay ra gid. Okay ra gid attorney. Dako na kay ni imong natabang nako karon. Ako na ibahala nga mangitag trabaho, attorney. Daghan yung kayong salamat. Sige. Ikaw na bahala din Huwag na sa lamesa na ko gipatong ang yawi sa apartment. Sige, attorney. Daghan yung kayong salamat. Naabta naman ako gabi din higawa sa mansyon. Wa magid mo abot si Ryan. Ha? Pero Tessa, nasipit ka ko. Dili ka di siya mabalik sa mansyon? Posible tuod. Kaya tingali kitago rasad ni Irene kang Angel ng butanga. Ha? Pwiset ba ya, oy? Nagpinugo man ko. Wa di gid unta ko mag-una-una og anhi dinhi. Dapat unta, gisundan ra gyud unta nako si Ryan.
Hala, may mugawas naman siya. Oh, sila si Erin ug Angel. Oh, nagkuyog man silang duha. Makikita ka sila ni Ryan? Animal ba ini, uy? Di sa ko kasunod nila, kaya wako'y kasakyan. Motor ka, ma'am? Sige rong. Sundan na to katong motor nga bago pa lang nigikan. Sundan na to dong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.